lang hilin eh. Yung view ng moto. Pagod na ganda. Ano sa kauli kay anniversary pang tatay? Huwag nanay. I love you na naihilin. Oh, I love you. Great kang tatay. Mamati din. Love you, Masarap na itong CR diyan, masarap CR kay nakalak. Usa ba? Nakakaroon na itong bakal yan. Kay anniversary pa. Lagi kay bas kasabot na nanay si tatay na. Well, din na sa ang sugo sa liyan ha. Mugrit pa na. Yun na. Great sa nanay tatay. Tay nakasabot na tatay na ihilin. Kadang tay tang. Sayin nga na nay. Mugrit ka og kwan. Happy anniversary. 57. 57 ay? Okay, 56 naman ko. Guys, kasabot na nanay si tatay na. Ako no guys, kanama lagi itong imported diha. Nana, nanay ko si Dana sa kusina daghan. Ikaw lagi, Jiling, lamulam lagi din sa Amerikaan, Jin. Yan, ito mo na yan. Ikaw? Ha? Ikaw? Hindi na kumuli, siya rin muli dito. Ayay. Hindi ko lumulis barad. Eh, bailo. Bailo man ta. Ha? Happy 50 anniversary. 50 ko no. 57 di ay. Guwapa si ka naihilin. Buyag, karon pa ka? Nasa birthday. Tatay po naihilin. Ako kay ba oh. Eh, kuha na rapapod ka ng birthday. Ilakaw? Oo, no. Tatay Paul. Ako kay ba na iha sila. Sabot talaga yung sa tayo lang. Ito na, mawak ka. Hindi ko nawa ka mawa. Mami, matama na magwa. Hindi kayo kasabot lagi ka tayo. Kasi anniversary nila tayo mula ka nami. Kay sa nabuhi mo Ang nilagod muna na yung mga. Hindi ka ko, ano sa mga pabarang Cebu. Ingan kayo mga pabanan. Diyan lang mo. Daghan sa restaurant. Butan na burbot doon. Para ka pa ito na mo. Daghan ako. Iswasir mo ka. Bahala, mga pala ko takugas. Dahil mo alam na. Okay ba kuwasa ko ibala? Okay, di ko kasa sa ko ibala. Mga labandera, maglaba, mahugas. Huy! Sumitay ka. Parang hindi mo wala Ano na pa kayo mag-ibay mo rin kay. Nabis kay pero tunta ko sa kauli. Kabad na ito lang ha. Sila na igaling ang luto. Ay naman dyan di ay tagsa ta. Dyan, gusto mo. Naisa mo na eh, patilawa to na ibi. Luto dyan. Kali luto yan dyan. Mubog ka na eh. Tilawa ko na eh. Nagsugba mas dandan ko, buti. Tilawa ko na eh. Katong ini. Nay, patilawa ko na eh. Uy, minum prostatay. Dagi sa may mas. Abi ba siya ba may masari? Natinawa sa. Di magkuha na mong duha ko sa kabaso ba? Kuha sa kay mag. Kuha sa mo. Kuha sa kabaso. Magana sila na ka kuha Hindi sa ang lamesa. Hindi naman na misa. Pero lang na Daan. Kisi-kiso ko. sana. Kuha sa kabaso dito sa banay gamay na to. Tagsa sila dali tapos pataparan sila. Dito mo din. Di na kayo daghan. Muna na. Si Esther, parehas lang anniversary. Si Tiri, habit mo. Kapag si Terry po matunong. Kuha sa na. Wow, hindi ako. Hindi na ko pa nun. Kuha sa sila guys ganang mag Cheers. cheese lang mo ato na kayo mo man sila kawahaw. Cheers. Before mo larga ko no. I love you pala silang duha. Kuha naman lang dyan. Cheers. I love you, Dai. Happy 57 anniversary. Happy 57 anniversary. Bisag kamera. Wali haguban. Di na tayo magdagdag mo. Cheers. Yay! Kisa itong wadiha. Isa nalit. Huwag na sila guys ya. Tupay nila na rin. Ako isang ito din. Yay! Kiss na po, kiss. Kiss po, kiss po. Nice. Kiss ko no, kiss, kiss. Yes, eh! Nahubog naman, eh! Ikaw, kiss, Nay! Ikaw! Ikaw na, ikaw na! Yay! Ikaw yan, ha? Hindi ka? Kiss kita, pasagya na mo, kiss pa ka. Ikaw. Hala, di tagli. Alam yun na yun. Matong tatay lagi. Bye-bye! Ako, manama ko rin kayo. Abot na sa tinta na. Yung manawan. Happy trip! Ingat sa biyahe. Umuli namin. Kapan ko. Wala po rin magawa ko lang. Ikaw ang yo, igura kong asa ka muna ka. Nagamot ako niyo, nalibang galing ko. Salamat ka mo yung ko. Ganda ng bag. Sana. Ako siya to Buwan ko. Big man. Jin, muna mi Jin. Pila? Bye-bye. Dili kagubot gihapon. Sumpay sa wedding.
Wedding celebrate. Anniversary celebrate na pod. Ta. Wala mo sa papay mud-mud. Guwapa si ka Mama Ruby. Jesus, si Mama Ruby may gwapa. Kana day. Wana, manguli na sila. Wana ka bang mga isunon sa asa pa to? May hilin. Ha? Muli na. Yung babay ka wa. Kaya din sa kapugan. Wa ko ikatag mo kay Roira. Bye-bye, Col. Happy trip, Amping. God bless. Bye-bye. Bye-bye, Madam Auring. Sa grabe na, itagbaga, kinlab-kintab. O andiyan ako nang kay wa di ibad. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Wa ko ikatag mo nang kay Hatag. Tagal bakol mo na. ha? Lagi kang sa amin. Ari ko lang ko. Ipakwasa ng bago. Hala, Zen. Bisahan ako ka, Zen. Lagi kang sa amin. Mga pagkag... Siksi di ka magulat si Bo. Ako na. May tawag mapamigay mo uli. Kuan pamis anniversary. Nagagano ko na sa plug sa init. Pasir naman ka mo. Dari mag-helmet. Ay, gihapon ka naman na Roy dito sa ban. Ay ban. Di na po destroy mo lusot sa banan. Kaya na dakop. Nakabay dakop gapon. Kalas dun kay restado mo na. Bahalag dakpo na. Hidro, hindi na po di mo lusot sa motor kayo na restro. Na dakop. Ban na kapon. Ato pa kay ban ba A few moments later. Happy yan mo na po. Congrats sa, congrats. Na nagsinsos. Naghuwato ni mo. Atula ko sa nato, kanhuwat ni mo. Walo ko ring uli ka apon tek o gabay kan kapung sa nakaso. Di nagbagong kasal. Pero magani mo pami. Panglaw uma. Tinagana rin pang kay way bayan. May mamaak umigas. Kana nga may kamalik dito. Ha? Kamalik sa bako. Magpakpay sa gisang ipangita ipataguan. Do, happy anniversary daw. Happy. Congrats. Congrats. We nakasao sa buki. Wala kasaw. Kawa na may mga nalakaw. Siya sa tato'y magipasaho. Wala makasunod. Huwag makasunod ko nun, nanay. Kung sanay, huwag makasaho, nay. Wala makasunod pa. Huwag makasunod, huwag makasaho. Nga din na. Ako unta to nakalimot ko sa asaw na. Ngamay na yung kung Dauroy ay isa. Nag-alita na. Tao tada ng kantarol. Alita. Maroon tayong tinod. Nora, alita. Alita burato. Bertudaso? Bi burato. Bi burato lagi. Yung birthday na eh. A few moments later. Kung sa panay, happy anniversary. Nanay, tatay. Anniversary. Para ka nag-bleed. Oh, you make kiss the bride. Oh, sige. Happy birthday. Happy birthday ko na. Damday. Kiss, nay. Kiss manag dito. Damday. Kanang pinapitin na yun. Pinapitin. Di mao gyapon ay. Damo. Ay sa. Sige na. Natawa na timid. Happy anniversary, 57. 57 na mo katuig karon. Dili pa eh. Bago kuwila ng idala. Tak na Okay. Wag ko manipay. Sintik-tik tayo. Analis dyan yung asawa kay sugar ka Papasa ko tsara kay atong mahitas na tag kay. Nalika na mo kuna kanay kay sobras ka buot. Sarap ka. Ate, lingkod te. Kana te. Kau na. Kato ko nang luto ko sa. Grabe ko luto. Para sweet mo. Katong ang giluto. Nga na po mo pagkasal na. Ikan dito. Katong hilaw bang ang giluto nga nakuan. Saka na. Pila daw. Huwag kikik sa pagkasal. Nga tay nga. Yatay. Yay! Wala si tatay aso na natin kung ito butay. Kita. Ang sabi na. Hilama. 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 Ah, nagpisa-asa maungit. Matulog lagi na naman eh. Sige na, sige na, sige na. Matulog lagi na. Kita, wala tayo. Wala tayo. Makatuod sa mga. Katuod lagi na. Katuod kay mo. Larga. Katuod lagi na.
Nay lang. Hawiri ko siya. Awit sa naitay. Hungit tay. Sa mong ito na hindi makakita. Kutsaratan. Ikaw rin, nugayad sa kutsara na. Hii! Nabalik! Yay! Happy anniversary! Na, hungit tay. Hungit tay, ha? Yay! Hungit nga. Linga nga na. Oh. Diyan, nagikilig. Hindi na ako. Mga anak. Yo. Okay ra man. Gubog na kinamitan duway na. Gubog. Ay, maglubog po tayo. Gubog. Gubog. Katulingkod. Tayo mo taluan tayo. Gubog sa muli sila kinamitan duway. Amat ati tete. Dala ko. Wala. Lututi. Ako sa himang himayan ng lakay. Anong to yun eh? Kasi may nagbaklag si Mila po ng Mario. Dito nga mo. Wala ka. Makabasa. Makabasa. Tulong mo sa boys. Pura pa sila nagbasa. Memorize na nila sa una. Memorize na na ito. Mo dito ganiya na sige sa jang samo. Nahunlak lagi kuno. Kanta di ay. Mari mo kanta. Lagi mo wala na yung kaluan ko. Lagi talinga. Patay na mga kanin. Memorize na
Kanako wala nang piling, kikinabuhi. Sukat kang nagbuti, kanako akong piniling. Sa ilog kang sa ilog, nanadoy na lamang. Patay na ang pagbati na lunsa sa mga luha. Wala na'y piling, kinabuhi. Akong pinili. Buksan sa imo, nangandoy na lamang. Nangandoy na lamang sila. Okay, okay. Makabasa. Tulong mo sa boys. Pura pa sila nagbasa. Memorize na nila sa una. Memorize na na ito. Mo dito ganiya na sige sa jang samo. Nahunlak lagi kuno. Kanta di ay. Mari mo kanta. Lagi budhina. Wala na yung kaluan ko. Lagi talinga. Patay na mga kanin. Kanako wala nang piling, kikinabuhi. Sukat kang nagbuti, kanako akong piniling.